Okay, atong unahon pag tawag atong igsoon sa Sydney si Efren de la Piña ating pagpabarog. Maduna niya na si Pablo Apostoles Jesus. Okay, Brother Efren. Salamat kayo, Brad Bailon, sa moderator na to sa friendly discussion o debate ni Brad Ruel sa Islam. Assalamualaikum. Suma sa gibasa sa moderator, pamatudaan ako si Apostol Paul, si San Pablo o Pablo dito sa Apostol ni Cristo. Di mana na ito nga si Pablo, usanay ka Judaism yang tinuan sa una sa Galacia 1:12-13. Usanay ka dili Kristiano. Gumikan kay ang Diyos nangita sa og kining unique nga alagan may sugon di mahadlok salbahi sa una munang gisabuhat Acts chapter 9 verses 1-15 dito sa Damaso sa Kamingawan isugat San Pablo dito nagkabayo giputaan siya ni Kristo wala dungga niya Saulo anong gilutos mo Isam to Jesus Christ to. Unya si dahil ang ginawa doon ay katuyuan nga pag kabig niya dahil mo musangyo sa balita. So San Pablo mo giyoy kuhan kining kabig niya kung di ko ginawa di ko tako sana pero pagbuot sa Ginoo. Unya ang kalikunan patod pa ni Apostol Pedro sa kaunang sa tabapa sa Iglesia Katolika nga si Pablo ihatagan ay kaalam sa Diyos. Hari ako, Buchinko. Dos Pedro 3:15. Itong tanang basahon. Dos Pedro 3:15 sa dire sa Latina Vulgata kay kani Latin ug English duway murag bukat gani original sa Dos Pedro 3:15 bukat kan Pablo 3:15. Tara, basahin na. An account of long suffering of our Lord, salvation, as also our most dear brother Paul, according to the wisdom given him and written to you. Sa ito pa mismo si Apostol Pedro mingon atong igsoon maghihataga kaalam sa Diyos Jesus Christ nahimo siyang sulugon atong basahon ng buhat 1:20 komentary dire sa kuan nga inganla na siya og Isa'y sulog o to, friend? si Apostol Paul ingon dire nga ingon dire sa mong libro sa Latin na Buga kaning Biblia Sacra niya St. Paul Apostolical Libor in the subsequent chapter it was written by St. Luke an evangelist and the original Greek St. Peter are related
in the first 12 chapter and a particular account of St. Paul. Unya ningos tumoy its history commences from the ascension of Christ our Lord and end in the year 63, being a brief account of the church for the space of about 30 years. Meaning sa apostolical mga brothers and sisters means relating apostles or teaching proceeding from the order by a subject. So kung ano siya gitawag na niyo sa Google mo na ang apostles, one individual Greek root ni Jesus Christ ang kasugo. Kunya ang masabot na ito nga gihatagan sa Kristo ka lampag bitching bikan sa pagkabig niya. Nya pasahon na ito ang diri sa kuan Ulos sas uno-uno. Ningon rin nga gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus. Sa ito ba, tinaw klaro kayo mga kaigsunan nga ang tema gikan ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus. Sumama na tema si apostol Pablo, apostol ni Kristo. So unya mo na nga nag-mission si sa Pablo na hitungod ni Kristo sa buhat sa mga apostoles, buhat 18:24-28. Ang tinuna ni Apostol Pablo si Apollos, the eloquent speaker, idaog sa lantugi o ipurwehan ng Kristo o ang Mesiyas. Ito na ito. Pero before na, sa buhat 17, Acts 17 verse 2, Gama 17. Ngayon rin sa dadaadlaw si Apostol Pablo nakiglantugi sa mga lalain ng mga katarungan. Pagpruiba niya doktrinan ko sa atong basahon ang buhat 17 versikulo 2 Gama 17. San Pablo kada adlaw kani buhat 17 versikulo 2 Gama 17. Kami na ebidensya yun. Tara. Sama sa nandan, miadto si Pablo sa sinaguga. Sulod sa tulo ka tuig, adlaw sa pahulay. Ilang gisgutan ang kasulatan niya sa 17, Acts 17 verse 17, to sa 2 to kung ibasa, sa sinaguga nakiglan ginapi siya pan sa mga Hudiyo o nataha sa Dios. Matag adlaw sab nakiglantugi siya sa mga lumalabay. 2 minutos lang, 2 minutos. Sa ito pa, dito sa Atenas si San Pablo nakiglantugi. Kada adlaw sa plaza, sa merkado, sa pambersyon. Sa ito pa, maro nga si Pablo gikan sa pag-convert ni Jesus Christ sa buhat ng 9:15. Nagsangyaw siya kay sa buhat 18 ingom sa Ginoo hadlok ko sa mga taga-dinhi Ginoo ang tao ingom si Jesus Christ ayaw hadlok Pablo kay daghang magtutuo atong imong kauban niya ubanan ko ikaw sa ito pa day si San Pablo sa 2 Timoteo 1:7 wa na magwali sa espiritu sa katalaw may sugo na siya sa buhat 13:46 San Pablo may sugon pagpatala sa may balita
sa ito pa dahil ng mga kigsunan nga ang usa ka Judaism sa una, si Apostol Paul, si Pablo, si Juan Pamanisya, kaning usa ka kining di pa man nakabing ni Christ, maglulutos sa mga Kristiyanos. Pero kung maglutos, convert siya, manang ilagi sa magpili, si Ananias mo isugos Ginoo, ato si Pablo. Kuni ko kay isuga ito. Sunda kay sugog Ginoo. Oto si Pablo di kita i-wiwiran o ang mga himbis nga tagak o nakita na siya. Pero sa mag-abot ni Jesus sa actual kay tingog din niya. Saulo nang ibiyaan mo ko. So ato nang ibasa nga si Pablo, apostol ni Cristo, na sa Biblia ko ibasa. Sunod sa video na aking sunod. So, ang sentro, si Pablo, apostol. Yan ni garo nga, dili apostol. Okay. Salamat kayo, Bloody Prince, sa imong pagpaparong, agig pagpamatod nga si Pablo, apostolis o apostol ni Jesucristo. Kumana ang iyang pagpamatod, balik 10 minutos, o ari kita sa atong igsoon sa Islam, si Konek Itak, adi pagsopak, balik 7 minutos, ang maong pangutana. 30 seconds, pangutana. Bago ni Pilipin de la Piña, balik ko 1 minuto. Okay, sudah nak pangutana 30 seconds. Bagon o 1 minuto. So, 1 minuto. Okay. Negabi sa tanan, salamat sa moderator si Pailo o sa atuang ini timer sa Catholic safety. Ya, lima mapatud-an lagi nga si Pablo apostol bagi ni Jesus. So man yung tema karon ni Brother Efren. Una pangutana ko nimo Brother Efren, direkta lang kapag direkta nga pagkasulti. Doon na ba history nga si Jesus o si Pablo nag-abot aron madeklara siya nga apostolis. Doon na ba direkta nga pagkasulti nga nag-abot sila nga gisukyan si Pablo, Pablo, ikaw apostol. Doon na ba istorya na? Biblia yun. Buhat na ibiyon o 15. Pistopes akong giginang na lang. Pistupis ito kaya nag-abot. Butaan naman siya nga magkalikod sa Israel ito. Daraw, sa heading sa Damaso. So, parang tagbo ni Pablo o ni Jesus sa heading o. Kusga. Basa? Acts chapter 9 daw. Tumasaw na. Panagtagbo ni Saulo paningan, di pa ng Pablo ito, o si Jesus. Nagkatagbo sa ito ba nagkita yun? Nagkatagbo ito. Nagkita, tagbo ni ka, magpapiyong ni ka. Kasara ko? Asa ba na? Anong panahon na si Saulo naghuna-huna. Kare. Kini? Daitulo. O title man eh. Nagkatagbo si Saulo o si Jesus. Title man eh. Punya. Bersikulo man ako gubot pasabot. Bakit doon nagbasa mo rin unod gapon? Ang bersikulo ako gubot pasabot. History ba? Moderator. Moderator, pali ako moderator. Ang pangutana, kung nagkatagbo ba si Pablo o si Jesus? Ito, Di na pa siya pakapil. History ba? History, nagkatagbo ba? Himala sa referensya. So, ano mong tumagon?
Nagkatagbo. Kung nagkatagbo, Nakatagbo, sumasa, mabasa daw. sa Hiding. mo, o niya, kung ano pagbasa, ayan. History di asad sa Biblia Sakra no. Itawag siya daw Saint Paul Apostolico Libor niya ingon diri nga in history ora commences from the ascension of our Lord Jesus Christ. Na, kung sa may apostoliko, mo na, sumasa kuhan kining dictionary, kuhan na siya kining pinili, individual kuhan ba? Ipili si Ginoo. Sunod ko mata na. Ito ka. Ang mo pa sa busat niya. History ni. Sige. History, pagkapinan ng history. Okay, sunod. Mata na. Okay. Sunod yung pagutana. Kinsa may naghatag kaniya direkta nga pagalan nga apostolis or apostol, kinsay naghatag kaniya direkta kay naman sa history. Ikaw Pablo, apostolis ka. Kinsa may direkta naghatag kaniya? Atong basahon. Basahi, kinsay direkta. Ya, gede yun. Kulosas 1:1. Diba? Kulosas 1:1. Ato, tutukas kami rehat, no? Kulosas 1:1. Gika ni Pablo, apostol ni Kristo. No. Gika ni Pablo. Gika ni Pablo, apostol ni Kristo, Jesus. Di ka word for word, apostol ni Kristo. Mo na yung topic na ito, no? Asa to? Gika ni Pablo, apostol ni Kristo Jesus. Yung mga manitima si Pablo, apostol ni Kristo. So word for word, Kolosas 1:1. Ito ba yung mga na? Gika ni Pablo. Moderator. Siya mo, mga na. Sige, kira. Kinsay katublo. Pedro. Oh. Pablo. Ang Pablo, apostolis kinsa. Sa ating pagtao ay Kuan, si San Pedro, unang sa tabapa sa 2 Pedro 3:15. 2:15. Ito nung ibasa ito kanina? Sa Itong basa na nga. certificate bali ako bukod ako pasabutan. Pero ito ba, litra-litra naman to kung ihatag ni mo. Pero mangita ko yung lain. Tara. 2 Pedro 2:15. Tara. An account of the long suffering of our Lord, salvation, as also our most dear brother Paul. Sino si Apostol Pedro ni Iskot sa San Pablo? Our brother Paul, according to the wisdom given him, hath written to you. Him sa ubang bersyon na ihatagan sa kaalam, gikan sa Diyos. Kaalam. Isa may kaalam, paminaw. 1 Corinto, 24 Kristo man na. May kaalam. Ika sa iyong babak. Moderator. Saan Ako balik ko ng pangutana. Ang title nga apostol, kaalaman na way apostol ang mabasa. Direkta nga pagkasulti ba? Pagkasul ako gipangayo, gipangita, kinsa nga tao ang naghatag kanang title nga ikaw apostol, Pablo apostol ka. Tao ang iyong ipagkita. Na ba? Ha? Tao. Kato imo ha. Biblia. Kaalaman to. Kaya, ang tubag ng Mr. Monitor, kaya mo tima si Pablo Apostoli Isos niya sumala sa Biblia. Mulai Colossians 1:1. Nadre. Colossians 1:1. No? Colossians. Tara. The Apostle of Jesus Christ. Paul, an Apostle of Jesus Christ. Klaro na, di na bulitra. Direkta makasuwat. Hindi ka dako ini. Na.
Ato sa Oh, basa. ato klarohon. Sige. Paul an apostle of Jesus Christ. Okay. Oh. Karon pangutan ako. Oh. Kinsa man nagsulat sa Kolosas? Dili na. Pangutan naman ako. Mo lagi, dili na Kinsa isyo. nagsulat sa Wata mong Kolosas? topic, sige, suwat. Ang topic daw, Mr. Moritor, natubag ang pagkutana. Wama tukma sa tema. Okay. Kinanglangutan na. Oh. Suma sa imong pangutan na ganiya sa karto pero kaduang imong pangutan na wato matukman sa imong pangutan na. So, dili siya katumbagan na kusiba ang pangutan na. Gusto yung pangutan na. So muna. Gusto yung pangutan na. Litra. Oh, ito. Alam. Kanya naman nagsulat sa Kolosas kung kinsa nagra. Sige lang. Yay, lol. Batot pa nimo sa atong tema apostol ba si Pablo. Karon sa primero Saulo. Unsa may history ni Pablo nga nahimo Pablo nga gikan sa Saulo? Unsa may asa man nagpanukad ang pangalan nga apostol? At dito pa lang kang Saulo, diha na kang Pablo. Isa mo giusap na ningo man si Asa nagpanukad ang pangalan? sa buhat noy biyono 15 Saulo nganong gilutos mo ako sa to pa unya ang giingan lang siya og Paul Saint Paul kasi una ko na siya nga niya Saulo man na oh niya ang sindron to stima si Pablo Apostol ni Cristo natubag niya klaro litra sa Biblia Sakra Time na? saan po matana? Ha? Time na? Okay. Salamat kayo sa maong tubag sa tumitsuang si Biblia Sakra doble na, duwa yung Latin pagtubag sa pangutana sa tungitsoon si Itak sa siyam o napupos na 7 minutos nga pagtubag kaya nausap kita sa pagpabarok sa tungitsoon sa Islam si Itak siya na sa imo pabarok o Kare na, kare. pangutanon siya na Pinya agi urot sa iyang 7 minutos nga pangutana Ren siya Juan Sige, mas kantingot, kaya parang kadungang o dyan. pagsupak Huwag man kinabuhay Okay, once again, may gabi sa tanan o happy listening sa tuwa din sa Plaza Independencia o sa mga viewers sa Facebook Live. No? Tema na to, mapapatudan ni sa CFD na si Pablo Apostolos pa ni Isos. So, nato yung mga pangutana, kagaina, start na. Ako pangutan kagaina, apostol ba si Isay Direkta naghatag kaniya og titulo nga apostol si Jesus. So di apostol si Pablo apostol si Pablo. So ang iyang gibasa kini sa Kolosas. For your information sa ako mga pag-research no, si gamit pa siya og buhat. Kini mga nagsulat sa buhat. Kini si buhat sa buhat dili na siya kang Pablo sinulat. So kung apostolis manggani si Pablo, dapat ato siya mo-focus lagi. Dapat ato siya mo-focus sa sulat ni Pablo. Pero kay tungod lagi sa referensya, okay lang. Pero sa ako ang pag-study na may mga sinulat si Pablo. Na may mga sulat si Pablo kada ding 14 ka book libro niya. Yan ano tas pa man siya sa lain mga bersikulo. Tas pa siya sa for Gospels, tas pa siya sa buhat. Di ba na? Dili naman na siya Juan kay Pablo. Related sa iyang pagka-apostolis. Kay na may masulat si Pablo. So karon ayang gibasa para nako
self-serving. Kay kinsa man nagsulat sa Kolosas? Si Pablo. Ang nagsulat sa Kolosas, self-serving man na. Oh, self-confess. Para nako, dapat muhatag siya kinsa nga tao ang nagtumbok. Muhatag kag certification diay sa usa ka tao. Ibo-ibo na ikaw galingon. Dapat tunay naghatag kaniya og award certificate nga you are qualified. Lagi titulo. Pero ang iyang gibasa si Kolosas. Pero si Kolosas, ang sulat kinsa nagsulat si Kolosas, si Pablo. Sa buhat, kinsa nagsulat sa buhat, dili si Pablo. Pero basahon nimo ang history na sa buhat, nakalandrakas ang aging mga kaigsunan. Pero ato lang, pero di ako mga pamatud anak ko ni Brother Efrenato nga matud pa ni sa ato ni Brother nga si Pablo apostolis. Ato tanaw kung tinud-anay ba gining apostolis si Pablo? Di ba ni siya supakiro ni Jesus? Kinabaya to'y libro nga nabasa nako, Palo Paul o Palo Jesus? O kang kinsa ni mga tao karon, Pablohanon ba ni or kang followers of Jesus ba ni? Atong basahon ng mga pipila ka mga bersikulo nga akong nakuha. Actually daghan kay ni, pero likot lang ko gamay. Likot lang ko gamay kay di ni makuan mahuman atong pagbasa tanan. Okay. Matod pa diri sa Roma 14:9. Roma 14:9. Ingon si Pablo diri, kay si Kristo namatay og nabanhaw. Magura baya nag-celebrate karon. Magura na nag-celebrate. Nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi o sa mga patay. Kang Pablo na bersyon sa Roma 14:9. Kang Lucas unsa may gihingon ni Hesus sa Lucas 20:38, nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi og dili sa mga patay. Sa man nimo? Kang Pablo sa mga buhi ug sa mga patay, kang Hesus sa mga buhi ug sa mga buhi dili sa mga patay. Nabasa na inyong Biblia da Lucas 20:38. Dugang Roma 13:9. Ang kasuguan nga nag-ingon, ayaw panapaw, ayaw pagpatay, ayaw pangawat, ayaw kaibog. Kining tanan og uban pa. Nalangkob kuno nalangkob sa usa ka sugo. Higugmaa ang imong isikataw sama sa imong kaugalingon. Nalangkob kuno sa usa. Ka Pablo na sa Roma 13:9 sa may kingon ni Hesus. Mateo 22:37. Si Jesus mitubag, higugma ang Ginoo nga imong Dios. Dili day si kataw. Higugma ang imong Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Klaro kayo. Kay Pablo sukwahi ang iyang mga pag-teaching. Ingon pa si Pablo sa Roma 9:15 kung kiunsa niya paghimo og apostol, kay apostol bang ka si Pablo? O sige, sundanan niyo apostol si Pablo. Sa giingon ni Pablo, Roma 9:15. Kay miingon siya kang Moises, kaluy-an ko kadtong buot kung kaluy-an o higugmaon ko kadtong buot kung higugmaon. So may gitubang ni Jesus, Mateo 5:7. Bulahan ang maluluyon kay kaluy-an sila sa Diyos. Lahi kang Pablo teaching. Lahi. Pila ka minuto? 3 minutos, okay. Nya, dukang panini mag-igsunan, si Pablo, matod pa sa atong igsoon, apostol gid siya. Labay apostol nga kanang masinundanon. Naagi unta, pero kini si Pablo masinundanon ba ni? Kang Hesus, kay apostol man ka, gipuwid man ka siya nga apostol. Sa may giyon ni apostol ay ingon ni apostol Pablo sa Roma 3:9. Apan kon ang akong pagbakak makapasidungog hinuon
sa Dios pinagi sa pagpatinaw pag-ayos sa iyang kamaturan. Ang iya di pagbakag na kapatinaw sa kamaturan, muna ako ipangbasa. Muna ako ipangbasa. Nakapatinaw ko hinon sa kamaturan. Nanaunsa naman ni si Pablo. Nakapatinaw hinon sa kamaturan ang iyang pagkuwag mo sa kamaturan. Oh. So matod pa ni Pablo. Oh. Mo ba ni ang apostol nga gila, Pablo ang labing daotan. Na 1 Timoteo 1:15. Si Pablo ang labing daotan. Oh. Sao man na niya? Si Pablo ang labing daotan. Diri sa Roma City 6 ingon si Pablo, apan karon gawas nun na kita gikan sa balaod kay patay naman kita. Sa balaod nga kaniadto nagbilanggo kanato. So sa may pasabot katong daang balaod, wala na ta, wala na bali nga balaod. Oh, dili na kita mag-alagad ubos sa daang balaod. Nga sinulat kundili diha na sa bag-o kinabuhi nga iya sa espiritu. Ngunit teaching ni Pablo. O sabay gitubag ni Jesus, Mateo 5:17-18. Ayaw ninyo na nga mayan ni ako aron pagsalikway sa balao ni Moises o sa mga pagtulunan sa mga propeta. Kaklaro, mga propeta, pagtulunan ni Moises, mao ni sila karon hingaon og baboy. Si Jesus, wa magtudlo nga mga umong baboy. Irong sa giingon ni Jesus dire, upay pa, wala ako man ni aron pagsalikway. Hindi kundili aron pagtuman hinuod sa hustong kahulugan. Di ba ni kini samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahid sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Oh. Sa ibig ni Jesus, ang katugdaan nga kasuguan, ipatuman, ihatag-hatag ang kahulugan. Pero sa giyon ni Pablo, wala na tayo pili mo, namungaw na mong baboy. Kay Pablo man na teaching. Kaon ng baboy, kay Pablo man na teaching. Si Jesus, wa magtudlo nga ipakaon ang baboy. O dinhin lang ko taman mga igsoon sa pag-unang pagpabarog. O time na. Okay, salamat kayo. Igsoong itak. Umana ang iyang pagpabarog. Agi pagsupak. Yan na sabi kita sa itong igsoon, sa simple si Efrain de la Piña. Si pagsupak sa maong di pa parog nga pagsupak sa affirmative side. Iya i-consume ang 7 minutos sa 30 seconds nga pangutan. Kito bago ni Mr. Itak. O bali usa ka minuto. Okay? Subot. Pumunta na. Bomba nuklear. Salamat, Mr. Moderator, o sa itong Hari sa Windows na sila. Brad Ruelita po. Islam. Basi sa tema itong nilatugian nga kumatudaan ko Apostol Pablo, Apostol siya ni Jesus Christ. Iba mo na itong timara? Ha? Yun ang kahamon. Dire, Sorry. Pangutana. Pangutana. I-premise ko sa mong Biblia. Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, kumumutol sa dito. Supagin na naman sa Akong tubagan na moderator sa iyang gibasa nga Kolosas kung kinsay writer, si Pablo ang nagsulat, siya raghapon na nagsulti. Wa ko mangutana o writer. Ang mangutana, Mr. Moderator, sumala sa Biblia kay sumala, doon tayo pili, Quran ba na? Paul, an apostle of Jesus Christ, by the will of God, kumutol sa Diyos. Pablo, apostle ni Jesus Christ. Mangutana, udawat yan kaya di Biblia mo na nasulat mong gini. Tinaunin nila. Dili. Ayaw. Anong dili? Oh, so dili. Sige kaingon ko na kung kinsang writer
iyara gyapon kay maluta si Pablo doon siya yung mga 14 ka buok libro sinulat. Serving mo na. Okay, tubag ko. Muna ako tubag. Sunod pangutana. Serving. Mr. Monitor, answer is not responsive kay wa tamang topic o kisay writer sa Tima. Ako po siya po sana na maura po ginintima ha. Sa araw, maura. So, muna nang utana ko nga sumala sa nasulat, ebidensya. Sa iyo po na matapon niya. Apa ko tana? Asa mo ba sa ebidensya nga tinisayop ni? Asa mabasa. Sa akong gikaingon ang writer. Dili, ang iyang pangutana. Asa mabasa. Asa ba sa sayop niya? Ang iyang pangutana, asa mabasa nga katong iyang gibasa karon diya sa referensya sa Yob. Kaya man nimo dawata. Asa mabasa. Ako ang termino, ang words nga asa babasa sa Yob, wala ko'y mahatag ana nga babasa o sa Yob. Sakto. Sakto rito kay Dili sa dili sinuwat sa Pablo, ari ko sinuwat Apostol Pedro. Premise ko diri sa 2 Pedro 3:15. 15 Pato ba diri nga sa 15. Dos Pedro 2:15. Ang atong igsoon si Pablo ihataga kaalam sa Dios. Igsoon ko sa to pa ikuban ni Apostol Pedro. Sa to pa apostoles mo ni si pangutana. O primero, pangutana. Mudawat ka nga ang igsoon, brother, kauban sila dito sa pagto. Isa to, bali basa. Dos Pedro Luis. Pero, balik ko na premisa. Pedro. Isipa nga ang pailob sa Dios alang sa atong kalawasan. Sumala sa isulat sa hinigugma hinigugma natong igsuon nga si Pablo. Hinigugma igsuon na Pablo. Pag-alam, landas ganyan. Pag-alam mo ba na? Hindi mo ba nawaton na binis ang Pablo igsuon? Oo ba niya sa video nga pasulis? Akong tubagan na moderator, kaduhan na ko nag-ingon. Kanang iyang gibasa Pedro, si Pablo ra magyapon na writer. Dili, lain nagsuot ni. Dos Pedro. Pedro man, writer. Ang writer dos Pedro. Igsuon sila duha. Sa pagtuol, ibuhat sa pagtuol. Igsuon, mga brothers sila sa ihataga kaalam sa Diyos. Di ko makasulti, igsuon ba na sila unless kung pareho. Di gani ko makasulti kung igsuon ba sila sa pagto unless kung dunay kayo makita nga sila pareho ang teaching. Ayaw. Di, Mr. Brito, ito magtapin. Muna niya ako tubag. Ang, Ay sa dili ta mo buwag sa tima. Ang inyong tima mo ni kamatuda nga si Pablo apostoles ni Kristo. Suma sa inyong mga pamahayag murag ni sukway na mo sa tima. So focus kita sa tima. focus kayo. Eh, iya mag-idinay ang akong punto kanina nga kapablo kong sinuwa. Sige, Di bias. usbag Dili ko sa dili bias. Premise ako sa pangutana. 2 Pedro 3:15. Ako may premisa, isipa nga ang pailob sa Dios alang sa atong kalawasan. Iskot ang teaching kalawasan na sumala sa gisulat sa hinigugmang igsoon na si Pablo. Sa to, sa sinulat igsoon ni Pablo. Ang hinigugma na ito igsoon ni Pablo sa kaalam magihatag sa Dios. Sa to ba na sinulat sa Pablo? Ya, atong igsoon. Ya, apostol man ni San Pablo, apostol man ni Apostol Pedro. Pangutana. Kauban mo sila duha gyud mga apostoles, imo na dawaton kauban sila. Historic, akong tubagan na
Dawaton nimo di. Dili. Wala may history, wala. Ngano dili nimo dawaton. Wala history nga sila nagkuyog. Okay, listing pangutana. Wala. Sa 12 ka apostoles, namatay 1 minute to, explainan ko. Oh. Sa 12 ka apostoles, si Pedro o si Pablo, lagyo ra kayo. Lagyo ra. Ya, kanang iyaha diha nga iyang gibasa. Ako, musultin ako no? Self-serving. Pero sige lang, iyaha man na, ato oryo na kay. Si Pedro o si Pablo, distansya. Sir, Rita, point mo. Pura na. Dili, self-serving kay sinuwat yung Apostol Pedro ni. Oh, sige. Oh, dahil sa Siguro na ako matubag. Ay, di. Sa ako 1 minute. Upa kay kuan nga mo comment kay. Oh, lagi. Pangutana ra. Oh, more to Karon, ako wa di na sila magkuyog. Wala. Ako ay premisere. Galacia 2:11. Klaro kayo. Ang pagigbangi ni Pedro o ni Pablo. Karon, ingon mo kang wala magkuyog. Atubang mo yung duwa lagi. Kaya nagkatubang, nagkuyog na wa. Ha? Nagigbangi. Ako tubag no. Ako tubag sa 12 ka apostoles nga dito ka si Pedro. Kanang imuha diha wala na iklarong history nga nagkita ay ba ng duha. Si Pedro ra ka. Oh, lagi o karon. Oh, man ako tubagan. Ako tiwason 1 minute. Ako tiwason 1 minute. Si Pedro ra ka ayang gikatubang. Asa naman ito kuban ka ubang apostoles? Klaro kayo wala na missing ubang apostoles. Si Pedro ay gikatubang ni Pablo. Sumuli akong tubag, Mr. Moderator. Sino po ko sana? Matod pa niya, wa ko na maghihibalag si Pablo o si Pedro. Dire sa mga Biblia, i-premise ko. Kapag ato ni Sipas, mo ni Pedro, sa Antioquia, nakigharong ko niya. Kay angayan siyang basulon. Sa ito bang harong siyang Pablo si Apostol Pedro, pakutana. Matod pa niya, wa maghibalag. Karon nagharong mo lang ginawa. Kanang pagharong, nakita na wa? Dito time na. Ito ba ka, nakita mo na? Kanang nagharong, nakita na wa? Nagigtubag niya. Di ko katubag niya na. Ay ako nag-explain kagay na. Di ko tubag, ako nag-explain kagay na. Okay. Salamat kayo. Umana ang maong tubag o pangutana sa both side. So, ari na ta sa rebuttal ni Tuison sa CFD si Friend de la Piña. Rebuttal, friend. 6 minutos sa rebuttal. Alas ka. Okay, right. Siya kay siya mo kay Pilipinas. Amanda na eh. Usad na ba? Amot ko sa mo paros ko ng putgon. Kau sar mo barog deh, kau sar. Mo unang rebuttal. Orang yang sa mga Biblia, pagawa na? 5. Tres na tres. Di maribate yung mga bersigulo kanina. 5 yung sebutan dia. 5 minutos. Okay, kuan man sar mo barog sakto sana. 5. Alas 8:49. Ah, 59. Once again, may gabi sa tanan. Dili sa Plaza Independencia o sa mga naminaw sa tuwag Facebook Live. So sa rebuttal, mo niya ako ang ikahatag ni Brother Efren sa kapag-iitang CFD. O sa kapag-iitang si diba dito sa CFD. Sa ako nagkikabasa kagaina, sa among tema, si Pablo, Nagkuha na rin, nagandal ni. so pakiro ni Iso sa imo teaching. So what sila magkasinabtanay sa teaching? Ganit, daghan man ni siya ako gikuan, ganit kay gikuha lang ko pila lang ka portion. Yung mga teaching ni Pablo nga against ni Jesus. Against ni Jesus. Pero tanawa kung kinsa gid si Pablo sa iyang pagkatao, pasensyahan na tano. Kay ako verse to verse lang ni. Ako ang maihatag. Mo ba ni siya ang klase? Mo ba ni siya ang klase nga apostoles nga tugigituan? Diri lang daan sa kini ako gipahayag kagaina sa Mateo 17:18 o sa Roma 7:6 nagisgot man igbalaod. So sa kiking ko na walay mabasa verbatim words for word nga ang mismo gani baboy pagkaon walay mabasa.
Pero sa giingon ni Pablo, wala na tay labot anang daang testamento, daang balaod. Nagapos sa kaniadto apan kanon wala na, gawas no na kita. Iya maning istorya niya sa Roma City size. Apostol man siya. So mo ni sila karon kusog na mga og baboy. Pagkiro man ni si Jesus, pero ay mabasa with bati words for word na si Jesus nagdili sa baboy. Pero naay mabasa nga ang baboy gidili sa kanang sulat ni Moises kana nasa Leviticus. Giklaro man igbasa ni Jesus nga wala siya manidiri sa kalibutan o pagsalikwe sa daang testamento sa mga kang Moises o sa mga propeta kundi paghatag kahulugan bisag ang gamay kudlit ani dili kisayloan. Laro man kayo. Sige, pangalan mo baboy, enjoy lang. Di mo man enjoy lang mo. Pablohanon man Pero tanaw sa kaklase nga Pablohanon, spirit kanang apostolis si Pablo. Nga ilang ituan, unsa klase nga pag-apostolis? Pasensya ta mga kaigsunon ha. Diri sa Roma ako basa pagbalik. Apat ko nga akong pagbaka. Magkapasidungog Ginoon sa Dios pinagi sa pagpatinaw pagayo sa iyang kamaturan. Muna klase ng apostolis. Bakakon. Nya ayang kuno kamaturan pagpatinaw kuno. May isang apostolis da bakakon nya siya ra po nagsulti nga ang kamaturan nagkapatinaw ninong kuno pagayo. Ano hukman pa man ako. Ingon nga balao nga ingon nga makasala. O tanawa. Yang kun niya. Muna ilahay ang klase ng apostolis. Pagkasala, o Timoteo 1:15, Pablo ang labing dautan. Sakto ba ni inyong apostolis? Yang kunin niya, labing dautan. Bisa gani ang kanang balao ni Jesus, iyas gisupak. O labing dautan gini si Pablo. Sige lang, enjoy lang mo diha, enjoy lang. 2 Corinto 11:1. Ato lang pa, ato basaw na. Naglaom ako nga magpailog kamo, kanako bisag buang ako. O pasensyahan na tamang yun na basalan na inyong Biblia ilang ko kasok Biblia inyong kasok kay apostolis ba si Pablo ang mga pagpanudlo ni Pablo insakto na naglaom ako nga magpailog kamo kanako bisag buang ako na sa na ninyo buang pa di siya nga pagkatao o ni klase apostolis 1 Corinto 4:10 tungod kang Kristo, Kristo na gina kay apostolis ba si Pablo kang gikan ni Kristo, gituboy man siya. Pablo apostolis ka. Dili apostolis si Pablo ni Kristo. Tungod ni Kristo kami mga buang-buang. Wala ko ilabotan ni Prince. Wala ko ilabotan niya. Basahan niyo yung Biblia. Mo na inyong dumti dili ako ha. 1 Corinto 4:10 gibasa gina ko na. Verbatim words for word. Nagi na basa. Sa 2 Corinto 5:13, ingon diri. Kay Pablo gyapon isulat yun, kani nga ako gipangatag bersikulo. Kay Pablo ni tanan. Sakto ka. Kay Pablo ni tanan. Apostolis man si Pablo, iya man ni masunulat. Sa may mga writer ani. Kay kun nangabuang man kami kini tungod sa Dios. Wala ko ilabutan niyo. Wala ko ilabutan. Basahan ni inyong Biblia oy. 2 Corinto 5:13. Kay kung nangabuang man kami kinitungod sa Diyos. Pastila pa ita. Muna klase ng apostolis. My gosh. Napakasakit naman Kuya Idi. Time na? Okay. Thank you very much sa ato ang moderator, sa atong timer, o ka Brother Efren de la Piña. Sa ka-safety bagitan. Salamat kayo sa atong alternative side. Negative side na urot na niya 5 minutes agi pagpaparog sa iyang uribatal. Ari na sab kita sa atong son si Efren de la Piña sa safety agi uribatal niya sa iyang 5 minutes usap. Okay. Salamat iyo Mr. Moderator niya pagdanggang at pang Islam. Ang debate lahi ni sa Bible study o wali. Ang isyu na mo, pamatudan ko si Pablo Apostol ni Kristo. Mo man ni wa magdebate o baboy o buang-buang San Pablo magkasala. Wa ta mo di ba nadiribit na.
So, misleading murag ang pinanggat pang gawas sa timan, gawas sa timan niya. Pero ato gibon ang tubagong ba. Pero ang duha na ko kapungutan na, giangkon ko na video ko na sa na-record ko na live pag yun. Sa gigamit ako ang dire ang Biblia Sakra. Ako sang giingnan nga klaro naman kay sulat ko gini ang gini at ayun kung tanaw natin tanong yun nga si Pedro San Pablo Apostolyo de Cristo sa sayop na mabida ako sa ipukunta na nga ang tima na to ang Pablo Apostolyo yun tanong ko rin siya so santo sa bitik na ako nga once nga muuyon siya, usar yun, di ba ha? Paul, an apostle of Jesus Christ by the will of God. Laro kayo. Sa ito pa, siya, nasulat man siya. Madawat yan siya, di siya madawat. Sayop ko no. Sayop. Wasa mabasang referensya, sayop ng suwata. Di siya, wako ikatubag. Perting agbaa ito pinanggang atman. Unya, isundan ako siya sa 2 Pedro 3:15 nga sinuwat og laing apostoles nga ang itong igsoon matubang apostol Pedro nga atong igsoon sa apostol Pedro apostoles man igsoon sa buhat nagsangyaw usap sa kaluwasan ug gihatag kaalam sa Dios. Ang pangutana, nag-uban ba silang duha ini kay nakita mong sila yun. Isang years kamuturan. Muna. So, nakita ba yun? Sawa, makita sila, wagin mahinag po. Uspan ako pakunta, Galacia 2:11. Nga naghinag po, atubang yun si Pablo si Pedro. Sa sayop na. Sa ito pa, munay sa palasi o duran siya kuan ba kanang argumento at populum ignore the real questions ba siya kana deceit fraud or dishonesty limbong kana yato sundang bahayag sa itong igsoon nga buang no papalina tino kaya sa buhat mensayes bitsiko mensayes atong basahon si ningon gidire si Pisto lanog ang tingog mingon Pablo nabuang ka na, ilibihan kadako ang imong kahibalo, nakapabuang nimo. Apan mitubag si Pablo, dili ko buang, labing alandon nga Pisto. Ang tanan kong giasoy, dini, pulos sinuod o kasaligan, laro ana, buhat 26, 25. Tinuod, si Ruel na makak, yaran kong iguan. Klaro pa na, ebensya pa na. Unya, katong Roma 3 city, rhetorical statement ito, pero edition mo sa Jis, lahi ang kuwan ito, mamakak si Apostol Pablo. Ningon siya sa Galacia 1:20. Galacia 1:20 ha? Ningon siya rin mga kiksunan. Galacia 1:20. Nagsulti ko nining tanan at tubangan sa Diyos. Ug sayod siya nga matuod ni ang misulti. So matuod misulti ni Pablo. Wasa mamakak. Galacia 1:20. Santo ba kato? Personal opinion na to ni Ruel Itak ang Muslim. Kaya para na San Pablo, ilan nagkikisalaga mabunggo pang ilang ang mga pagtulungan sa Muslim sama sa nagkakasawa sa Roman Christians sa mo kina adultery mga ya kanang ginili nga baboy pagkaon ingos sa Pablo sa 1 Corinto 10:5 ang tanang karne baligya sa merkado ipakaon pretend klaro unang hindi sila mudawat ni Pablo ila ginang wanon nya sa man nga nyatagan makaalam sa Pablo nya pagwali sa masinawa so nining lantugi ang mga kigsunan sentro sa topic wa gyud ka tandog o giangkog sa Muslim nga ni Ruel Itak nga wa ko'y ebidensya. Abuhin saksi na si
Bibot hinguyin og si Juan kining dito sa Saldog mga diri si George Obaba ubang mga diri sa Plaza Independencia Abril 20 year 2025 murag pagkabanhaw gud eh. So nining akong ipabaro nagpabiling tinuod nga si Pablo Apostol ni Cristo is kabuton sa Dios na niya iyang ginigar pero wa katandog sa tima isimang siya deliver sa mga isyu nga lain. So nagtuo ko kay babarog likon kayo. Magdala og bara di kabra pagluod sa mga babarog. Pero daspan mo gyud ang rule ita. Salamat og mga Salamat kayo sa maong debate.